Okay, so good morning sa tanan, no? Today is April 20, 2025. For today's video is about the creation, no? The creation sa karabaw ang paghimo sa kabaw sa Ginoo ba. So, kay nakita sa Ginoo, anindot ang iyang gibuhat, humana ang langit ug ang yuta, so naghimo siya og mga hayop. So, mo proceed ta sa karabaw. So, ingon ang Ginoo. Karabaw, gihimo ti ka aron magserbisyo ka sa imong amo. Imong amo mo na ang tao. So ningon ang Ginoo, karabaw, tagaan ti ka og 20 o 40 ka tuig sa yuta nga magserbisyo ka sa imong amo. Ang sige tupag sa karabaw, Ginoo, taas ra kayo na pwede 30 lang ka tuig. Nihangyo ang karabaw. Tuod man ang Ginoo nisugot sa gingon sa karabaw. Sige karabaw, tagaan ti kag 30 ka tuig nga magserbisyo sa imong amo, no? Ikaw magadaro sa yuta, magabugkal, ikaw ang magaguyod sa daro, ang imo may magkupot sa daro. So tuod man nahitabo na siya, no? Nga ang kabaw magserbisyo gid siya sa iyahang amo sud sa 30 ka tuig, no? Bintaas 30 ka tuig. So atong isunod ang iro. Sunod ang iro gibuhat sa Ginoo. Ingon ang Ginoo. Iro, ikaw iro, tagaan ti ka og 30 ka tuig nga magpuyo sa kalibutan. Di balibad ang iro eh. Yan ang iro. Ginoo, pwede mo hangyo 15 lang ka tuig. Tuod man nisugot sa daang Ginoo. So tagaan og 15 ka tuig nga lifespan ang iro diri sa kalibutan. Kung tuod niya na, iyang giingnan ng iro. Magserbisyo ka sud sa 15 ka tuig sa imong amo. Ikaw ang magbantay sa balay sa imong amo. Kung tuod man niabot ta sa unggoy. Unggoy na sad no. Gihimo sa Ginoo unggoy. Unggoy, tagaan ti ka og 30 ka tuig nga magpuyo sa kalibutan. Sige sa unggoy, Ginoo taas ra kay na. Tagay ra kog 15 ka tuig nga magpuyo sa kalibutan. Tuod man ningon na Ginoo, sige, tagaan ti ka 15 ka tuig nga magbalin-balhin ka o maglatay-latay ka sa kalibunan or sa kalasangan ining kalibutan. Dinhi lang kutob mo na ang istorya sa tulo, no? Nga gibuhat sa Ginoo. Nang salamat sa inyong pagtan-aw og mayong adlaw ug mayong buntag kanatong tanan. Amen.